regalo from church in Panatukan. So, ayaw pa rin, ayaw ang atong sayo sa diliplano sa Ginoo. So, sundan na ito, no? Sa tulong niya niya sa unang Timoteo, 2:4. Nag-ilog din sa dili. Ang Ginoo nagatinuma siya ka ang tanang tao, mga luwas, o manapagkakot sa kibalo sa kamatulan. Mga kaigsunan, matinala na ba nga, ano ang Ginoo? Nagatinuma siya ka mga maluwas na. Isa di atong sana, diba? Kung naatay sila, naatay ka sa mga personal ron, pero lahat yan yung masarap mga kaigsunan. So, kung atong malingkod sa Genesis, diba, bilimo man sa Ginoo ang kakuhatan, then akin na diha ang tao sa ikaunong araw. Sa diha na bilimo niya ang tao, ang Ginoo naghatag og balakon sa Kapitulo 3 sa Genesis, nag-ingon kayo sa diha magkakaon ka mo sa mga bunga sa kahoy, apat sa kahoy na nagutang sa taliwala sa inyo, ayaw din inyo na. Kasi panahon na inyo ka ng pagkakarmon, mamatay din ito. So, ilaw na ang mga adlaw, no, diha sa kabuhatan, dining tao, na isupak nila ang subok sa Ginoo. Sabi ni subok sa Ginoo, diha sa Kapitulo 3 sa kabuhatan, dili kanmon, pero kasi gibuhat sa tao ikaw. So, kung sila pagkaon, kasi Ginoo sa Ginoo, namatay na mo. Sabi niya kapag kamatay, dili sa atong physical na lawas, dili namatay na ang atong espiritu. No? Nawala ang atong kapitulong nila sa Ginoo. Mo na nga, kung atong minarman diha sa Roma, 3:23, sa ngit kaya ka naman kasala kung nakapsan sa imaya sa Diyos. Mo na nga, ang ano sa Ginoo, wasod kita ang mga igsoon. Kaya ano, nakapsan ka sa imaya sa Diyos. Nawala ta, nalayo sa Ginoo ang tao, ibig na ang iyang purpose, iyang makauban. So, pero kaya nakasalamat, so, mga nalihanan ng tao, kanino kaluwasan, mga Ginoo, nagtimuha, mga luwasan ka na, kaya nakasalamat sa kanino sugo na wala kang ito sa Kapitulo 3 sa kabuhatan. Pero dahil ang Ginoo nagkaisuunan, wala na niya ipasaklan mga pabilita, mga makasala, manginukman, makauban sa tanas, so wala na niya ipasaklan. Yan higit sa kalibutan sa buwan 3:16, iyang ihatag at iyang urto nga anak. Tungod kay inubukan niya ang kalibutan. Dahil mga kaisunan, kining anak, kung atong evaluan, kani mauging siya ang Diyos. So, kining Diyos sa unang Timoteo 6:16, kining Diyos na din makita, nagpuyo sa kakaya, wala kinakakita niya sa buwan ng ano, ang Diyos puno. Pero sa ulo 14, kaning Diyos nahimo siya puno. Puyo uban kanako kinsa kanang mga kaigsunan mao kani si Kristo. So mo ni ang una nato. Aron ta maluwas mo binato. Una nato buhaton atong ilailawon ni si Kristo. Mao ni siya bunod nga nituyo ito nato sa buwan ng may tinipid nagaingon din siya mao ang kordero sa Dios nga magaluwas sa lahat sa katawhan. So mao na si Kristo, Dios ang atong kordero. Siya ang ipadala sa Ginoo na panis kalibutan aron nga luwasod ka sa atong mga kasalanan. So, mga kaigsunan, sa Mateo 21, hinanlan siya o Jesus. Kini Jesus, mao ni siya ang magaluwas sa sala sa kalibutan. Busa, kung ako mabasa sa pagkita sa 1 Corinto 23, siya gayon naman, diingon din siya gayon namatay sa atong mga kasalanan. Dahil sa 1 Corinto 15:4, siya namatay ug nabanhaw. Sumala sa kasulatan. So namatay siya sa krus tungkol sa atong mga kasalanan. Dining Kristo nga atong nga anay natong gawason kasi namatay siya sa atong mga kasalanan. Dahil sa iyang pagkamatay, nabanhaw siya ug nagkakata siya ang pinakabay. Muna iningon sa 1 Corinto 15:4. Ang unang adan na mao ang uwi nga tao tapos ang adan naghatag o ginabuhi minsan tapos ang adan mao ni si Jesus Christ. Mao ni ka dapat siya sa wala na tayo kanila sa Kristo at sa gawin sa kasing-kasing
Ito, pagpapalis mo maluwas na kalitin mo ito. Dahil yun ang inyong itson.